So dunay mga tagna, mga kaigsunan, mahitungod ni ining Jesus. Sa wala pa siya na tao, mga kaigsunan, it's about 400 years. No, 4,000 years. Ipanagna na sindaan. Ang unang tagna niya, gitawag siya seed of a woman. Yung daghang sita sa balaang kasulatan sama sa Deuteronomio 18:15-19 gitagna ng daan sa wa pa siya matao. Unya nahitabo gayud sumala sa 1:5:46 kay kung mintuo kamo kang Moises mutuo usab unta kamo kanako kay siya nagsulat mahitungod kanako. Wala pa si Jesus gatos ka mga katuigan gisulat na kinsa kining matao. O mao ni ang mga panghitabo nga natuman mga kaigsunan sumala sa kasulatan nga ang pulong nahimong unod. Yun saman pagkahitabo kini magigsunan nga na ang pulong nahimo mangunod. Diha sa Lucas 1:30 ug 31 mao kini ang katumanan sa panagna nga nag-ingon ang pulong nahimong unod. Ang Dios mga kaigsunan nagalalang nagabuhat sa tanang mga butang pinaagi sa iyang pagpamulong. Dito sa unang panahon sa Henesis 1, 2, 3, 4, 29, gisulti lamang sa Dios ug mitungha ang tanang butang. Meaning to say, ang Dios nagapamuhat sa tanang butang pinaagi sa pulong. Unya ang pulong nahimong unod og dunay katumanan mga kaigsunan sumala sa Lucas 1:30 hangtod sa 31 ingon ni then the angel told Mary, meaning to say nagpadala ang Dios og anghel Gabriel aron ipadangat ngadto kang Maria ang mensahe mga kaigsunan. Ingon dayon si anghel Gabriel, don't be afraid, God is pleased with you and you will have a son, his name will be Jesus. Kinsa si Jesus? He will be great and will be called the Son of God Most High. The Lord God will make him king as his ancestor David was. Kinsa si Jesus? He will rule the people of Israel forever. Take note. He will rule the people of Israel forever and his kingdom will never end. Si Jesus mga kaigsunan dili mausab. Mausab man ang akong higala, mausab man ang akong hinigugma. Apan si Jesus dili mausab. Ingon siya, ipadayag ni Pedro sa tinaw kinsa siya. It was the great opportunity to know who Jesus is. Tungod kay miingon si Jesus, kamo kinsa man ako, ingon si Pedro, ikaw ang Mesyas, ang anak sa Dios nga buhi. Mingon si Jesus, bulahan ka Pedro, wala kini gipadayag og tao, kundi gipadayag kini sa Dios. Siya ang Mesyas, ang anak sa Dios nga buhi, ug matod pa sa Hebrews 13:8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ug nag-ingon usab siya, ako mausiya. Nga ang ipasabot mga kaigsunan nga ako napaka nindot kayo mga kaigsunan kung makailat akin sa kinisiya. Ako mausiya. Siya mao ang gitawag bread of life. Siya ang gitawag og I am the light of the world. This is Christ, I am. Siya ang gitawag sa iyang kaugalingon, I am the door. Siya ang pultahan. Walay makaadto samahan, kundili pinaagi kaniya. I am the good shepherd, ingon si Jesus. I am the resurrection and the life. Kitang may kamatayon, bulahan nga nakailan ni Jesus. Kay bisan kita mamatay sa kitakdang panahon, apan kita pagabanhawon sa dihang nagatuutan niya. Ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. I am the true vine. Muna ang mga I am ni Jesus. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the ending, the first and the last. Ingon si Jesus, I, Jesus, have sent my angel to testify these things to you over the churches. Number 10, ingon si Jesus, I am the road,
and the offspring of David, the bright and morning star. Kinsa man di ay siya. Ang atong pagsilibrate karon, kinsa siya? Siya ang Kristo, ang anak sa Diyos nga buhi. Ug wala gayud siya mausab, mga kaigsunan. Ingon siya, ako mao siya. Gipasabot nga siya ang Kristo. Matud pa sa Juan 20:31. Apan kini gisulat aron kamo managpano nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug nga sa pagtuo makabaton kamo sa kinabuhi sa iyang ngalan. Kana mao nga Jesus ang atong gisimba, mga kaigsunan. Gihatagan siya og gahom sa paghatag og kinabuhi. Bulahan kang nakailan ni Jesus. Kay ingon sa Juan 5:26, kay ingon nga ang Amahan may kinabuhi sa iyang kaugalingon. Sa maong pagkaagi nagahatag usab siya sa anak aron nga kini makabaton og kinabuhi sa iyang kaugalingon. Kinsa si Jesus, maingon nga gihatagan mo siya og pagbulutan siya sa tanang mga unod aron nga sa tanan nga imong gitugyan kaniya magahatag usab siya kinabuhi nga walay katapusan. Dayon gihatagan siya og pinakataas nga ngalan. Are you listening to me? Kining Jesus nga imong nailhan karon gihatagan sa Dios og pinakataas nga ngalan. Tungod dinhi usab gibayaw siya sa Dios sa kahitasan o gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan aron nga tungod sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod mga piko kinsa tunong dunay tuhod magsuon muluhod sa mga butang bisan pa ang tagalangit bisan pa ang tagayuta bisan pa ang mananagpuyo ilalom sa yuta ug aron ang tanang dila ang tanan bang nay dila makigsunan dinhi ang tanan dunay dila managsugid nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Mo kini ang tinud nga pagsimba igsoon. Atong palakpakan atong Ginoo Hesus. This is the true worship. Sa dihang ilhon nimo ang Dios nga Ginoo, mo kini ang himaya sa Dios nga Amahan. Hallelujah. O kining Jesus nga atong gisilibrate nga tao, siya ang Ginoo alang sa atong kaluwasan. Matud pa sa Roma 19, kung atong isulti sa atong baba nga kining Jesus Ginoo o gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan kita mamalos. Ihatag nato kaniya ang taas nga pag-ila ingon nga Ginoo. Matud pa sa 1 Pedro 3:15, simbahon nato si Jesus sulod sa atong kasing-kasing ingon nga Ginoo. Kay mao kana ang tinuod nga pagsimba. Dalaygon ang Ginoo nga si Jesus, kini mao ang paghimaya sa Dios nga Amahan, mao kini ang tinuod nga pagsimba sumala sa Philippians 2:10-11. So dintak naa mga kaigsunan, He is our righteousness. Ang tao makigsunan makasasala og dautan apan pinaagi sa dugo ni Jesus nahimo kitang